Nagduduot sa tiyan, kay gigutom, pero di mo matagaan. Kaya nag-una ang imong kahadlok ug mga pagduda. Mabasang gintawhan na kawatan or daotang tao, di maayon tao. Si Jesus nag-ingon, si bisan kinsa nga mo padayon ug mo pakaon sa mga dumudoong, siya nagpakaon ako. Siya nagpadayon ako. Di ba ingon niya? Ingon niya, gigutom ako, pero wala ko niyo pakauna. Giuhaw ako, pero wala ko niyo tagaig tubig. Wala ko'y katulugan, pero wala ko ninyo padayon na. Ingon ang iyang apostoles, kano sa makagigutom Ginoo? Ngawa ka na mo pakauna. Kano sa makagiuhaw, ngawa ka na mo paim na. Kano sa ka walay katulugan, nga wala ka na mo padayon na. Ingon ni Jesus Christ, sultihan ko kamo. Si bisan kinsa nga dili mo pakaon sa mga taong gigutom, o mo padayon sa mga taong gustong mo dayon, o sa mga mupainom sa mga giuhaw, siya wala naghimo kanako. Subot pa sabot, kung imo kini buhaton ngadto ni ini mga tawhana, sama ra nga imong gibuhat kay Jesus Christ. Nya madaog ka sa imong kahadlok, wala ka na hibalo. Mabasi ka tong nagutong-utong kay nagsakit iyang tiyan. Anghel sa Ginoo. Di ba? Kaya niya magpakaron ingnon. Ug i-test ang imuhang pagkakristohanon, kung tinuod ba jud ka ang kristohanon. Mao na, ingon ang pulong sa Ginoo, ang tao nga magasiga ang iyang suga, kinahanglan siya kaya mo extend sa iyang tabang ito sa ubang mga tao, spreading love and goodness